Haya-haya ning daghan tag hayop. Oy, nanapoy nanawag sa ako ganina nga mopalit og mga hayop. Kwarta na pud. Kwarta. Pinabot ko. Ato sa ko kay ulis ako. Mahawas ako. Saan ba dito ang namaligya o hayop, pre? Ay, pre. Doon, pre. Samahan kita, pre. Ubanan kita kung asa dapit. Tara, pre. Tara, pre. Pre, unsaon mo pala ang hayop, pre? Ano? Gagawin kong pang-birthday na ako sa karong kuwan. Ay, mau ba, pre? Sige, pre. Ubanan kita, pre. Kung asa dapit. Oh, sige, pre. Sama lang ako sa'yo. Susundin kita, pre. Pre, doon na tayo, pre. Napyo? Oy! May hapon! Unsa ato? Saan ba dito makabili ng hayop nga murag animals? Unsa? Muna kong hayop nga animal, si paong tahinuong ka. Dili, boss. Kung anong gid, boss? Kining, ano siya, boss ba nga? Pwede ba daw palit og hayop, boss? Ay, hayop ra di inyong gipangita di ay nakoy daghan. Hindi gusto ninyong hayop. Boss, anong meron na hayop ka? Unsa hayop ko? Nabuang kanina ra ka ba? Ayo, boss. Hayop ko, wanga ka. Ano siya, boss? Unsa daw klase nga, ay unsa daw nga imong mga hayop dito, Ay pagtarong ba? Kay bang ay kung ginaghayop ko ha? Kay na, mura kog naog hayop pero dili ko hayop ba? Ano, boss? Unsa daw nga mga hayop imong ano dito, Ay kung gusto mo hayop, nay baka, imported. Nay kabaw, imported. Ay, ayo. Nay baboy, imported. Japon mga imported, mga giraffe, mga zebra. Unsay gusto ninyo? Tanan, klase hayop. Sandali. Anong pinaingon niya? Hindi na ako makasabot. Sabi niya, mukha ka rong giraffe. Joke lang. Sabi niya, marami daw mga hayop doon. Ikaw lang daw ang gusto kung anong palitin mo. Sige. Ato na tayo dun. Pre, mga tuto, pre. Ta, ubalik ko ninyo kay pakita mo sa akong mga hayop dito. Tara. Tara. Akong mga hayop dire. Palangga kay tunako. Mong palangga tunako. Kay gikan to sa kuan, imported to gikan to sa gawas. Agabi. Gipasininaan pa nako. Ang uban, pasininaan. Dito na ako papasumuhan. Nagigikan sa sulod. Gikan sa sulod na magigikan sa gawas. O, gani. Ano pa? Pre, anong pinag-ingon niya? Pre, ang pinag-ingon niya, pre, madami daw hayop doon, mga imported tanan. O tapos, Pre, mga made in China daw yung mga hayop niya. sige pre. Punta na tayo dun. Gusto ko na makita yung hayop na murag animals. Kapre, unahon nato ang baboy. Tata. Kato nga baboy, palangga kay tunako kay akong gisininaan gyud. Ta. Ara mong baboy, pre. Mana mong mga baboy, pre? Kalma. Kalma lang, iwan ano mag-irisa imported, mag-irisa na baguhan lang sa mga tao ba? Balik. Balik. Bara ka dik. Ano ni siya, pre? Kasi kalma lang mo ha. Kaya kung ano man akong baboy yun, kaya imported man ginasa, nabaguhan lang siya sa inyong mga dagway ba? Oo. Sige lang, ato na punta sa laing hayop na hindi palitan. O, palitan naman, pre. Taba ba yan na? Tignan ko muna yung atong isa. Sige, tara. Tara naman dito. Uy, saba mo kayo babulat ka. Ay, mga pre, kung gusto mo mga hayop yun, nagidagan ang mga yun. O ganing isukit akong baboy kay imported to. Okay. Kato siya manggod kay nabaguhan to sa inyong mga dagway ba? Kaya mo, puro mo kayo may pre kay. Mura manggod mo dagway mga onggoy kay mag-away man muna sila duha baboy ug onggoy. Namo ko onggoy dito Pero wala akong gipang tugol kay mag-away man na sila maugay gigikod mo kay abi nag mga onggoy mo ba? Pre, sandali na pre. Pre, hindi ako makasabot sa kanya. Naguguluhan ako. Pre, ang sabi niya raw, pre, okay na daw. Ganun pala pre. Sige pre. Nakasabot na ako, pre. Sabi, malapit na tayo. Nara pre.
kay ni gid ako mga hayop, kalma lang, kalma lang. Madutlan baka naglatan pre. Kalma lang. Pre, ito nagustuhan ko to pre. Bilhin ko na to ng 10,000. Di ko masagot anak, pre. Gusto ko mapalit na kanang nailibog yun. Pre, 15,000 pre. Dili lay ko kasabot lagi kagayag ulo ang imuhang kaubanoy. Gusto na ko nailibo kung palit na kay mahal kay na grabe pangga na ko akong mga hayop. Pre, 1,000 pre. Ay, kana gusto ko ana, kana ba kay nakabawi na ko sa mga ago ana 1,000. Okay na kay nasa ako kay dako na kay ko ginansya ana. Sige, kuha na nato ni. Pre, okay na daw pre, 1,000. Sige pre, kunin na natin pre. Ta, dali kunin natin. Ang pingi ba gini akong mga hayop pre ha? Tingnan naman pre, hawan mo naman ito lang. Dali. Ali. Hoy! Ito, ay yung tao Pre. yun. Alag kadlok. Mana mangunsa. Uy, padali na. Ang pingi mga gina pre ha? Ang pingi gina. Ang isa, ang baboy. Atong pito baliton to niya ba? Baliton. O ta. Dito. Tara. Hoy. Ayun na sakit pre dito na. Narang baboy na to. Hoy. Hoy, makaliwat. Ano kaliwat? Hoy, kaya kaliwat ano eh, tabang. Pagkuya mo ha. Huwagan na magaling ako mga ayaw ay kaya dito na tayo nilang eh. Ito na lang. Hindi ito mangunsa pre. Hindi ito mangunsa. Big. Wala ka. Big. Sidam. Good boy. Ano mo? Sige, ang pingi bayagin akong mga hayop ha. Uy, nalang dalan, diri. Sige na. Salamat, pre. Salamat. Happy birthday, pre. Thank you, pre. Ayun na, yo! Yo! What's up, mga naman? So, salamat kayo kay inyong gihumanang video! So, guys, among shoutout katong nag-comment sa amo ang video, guys. So, shoutout Trima Paloma, Ato Nibay, Charlie Dolce, David Chong, Jais Vlog, Ate Mia Balistero, shoutout sa'yo, Ate Lincel Dibura, shoutout. So, ikaw. Apa na ako ni? Shoutout po na ko ni MJ Tabiano, PR Leds, Mobile Legend, Delg Official, Per Prado, March Diaries, Maricar. Shoutout po na ko sa Muyab. Long live. Ya. Punto lagi ako na. Shoutout ko ni Tina Official, James Kinoko, James K, Jillian YN, Rima Paluma, Richai Version, shoutout ko sa inyo. Shoutout sa ko ni Charis de la Cruz. Shoutout ko kay Kan, Hannah and Jane, Charissa and Monique, Ling, Lovely. Shoutout. Mana? Shoutout sa inyo. Shoutout kay Bearty Chavez, Leon, Marie TV Adventure of Jeep Deck of Dark XL. So among i-shoutout ang katong channel nga nagsuporta sa mga tong diri sa Cagayan de Oro. So makauban na mga vlogger, mga biners diri sa Cagayan de Oro mong shoutout guys. Shoutout sa Chada Cagayan Bayn, Cagayan Tabayn, Upol Babayn, Marupok Babayn, Kalungat Vlog. Yeah, Kalungat Vlog. Ato ni Bay din. Ato ni Bay. Mana ganyan. So guys, katong kung gusto mo ma-shoutout guys, just comment mo #amaw para ma-shoutout mo Naulog guys. Natulog ang cellphone guys. So, magkuha mig 20 to 50 comments guys para among i-shoutout sa sunod namong video. Okay, langan po guys. Katao. Kulang ni like and share. So mga to guys, salamat guys sa inyong pagsuporta sa mga. So don't forget to like, share, comment, and subscribe! Woo!